What's up mga kagwardyang Bisaya? Welcome sa to ang channel. Parang adlaw doon na sabtay bagong panagisgutan ang mahitungod sa logbook recording. Apan sa dili pa sa baguhan pa lang nakabisita na natin channel, palihog like, comment, share, and subscribe. Ug ayaw ka pilimot pagpindot sa notification bell aron sa panahon nga mag-upload ta og video mahimong updated ka mo, no. Kini atong gihimo nga video para lang kini sa mga baguhan pa lang o padulong pa lang masulod pagka security, no, sa mga expert. Pwede sad mahimo na siyang reminders nato o usahay mo gud kalimota, no, ato na yung sugdan. So unsa man ning logbook recording, no, nganong kinahanglan man mag-logbook. So ang rason ra gyud diha nganong kinahanglan ang mag-logbook para ma-preserve ang knowledge o impormasyon nga nahitabo or mga unusual incidents nga nahitabo diha sa imong gibantayan. So dunay duha ka klase nga type sa security record. So mao kining logbook recording and incident report. So naanatay video na itong incident report. So karon atong i-topic kining logbook recording. So mao na siya ang two basic types of security guard. So ang logbook, no, listahan sa tanan trabaho sa gwardiya, no, tanan nimong obserbasyon diha sa imong gibantayan, imuhang napaminawan isip mga gwardiya kay kita manggoy mga mata ug talinga sa atoang kumpanya or sa employer nga ato ang giserbisyohan. So there are two types of logbook. So naay duha ka klase ang logbook, no. Una, mao kining gitawag og nga operations journal. Ang panduha, technical logbook. No, kining operations journal, so mao kini ang gi-issue sa agency, no, nga gikan sa agency nga ihatag nato nga maoy ato ang logbookan sa tanang atong mga obserbasyon, na mga instruction o sa atong nakita, no, mao ni ang gitawag og operations journal. Ang kining technical logbook mao kini ang gihatag sa employer diha kanimo. Halimbawa na may sa usa ka halimbawa tindahan, pagtindahan or halimbawa mga mall, doon naman na yung mga receiving area. So sa receiving area, yung duha ang logbook na ay operations journal, na asay technical logbook. Nga naman, sa technical logbook, dito man ipangsuwat tanan nga mga items o mga product na niabot diha sa tindahan. So kinahanglan dito na isuwat. Kay sa panahon nga mangayo sila og report, so na ay mapresenta. So madto na ta sa panduha, no, purpose of recording. So ngano mang kinahanglan man gyud mag-record ang usa ka gwardiya, no. Hinumdumi nga tanan nimong i-record sa imong logbook nakabase sa kamatuoran. So una, ang pag-record ko, no, it is used to record in chronological order. So sa paglogbook ko, no, kinahanglan sunod-sunod diha ang imuhang pagsuwat. Halimbawa, nag-assume ka 0700 hours, so alas 7 ngadto, alas 7 sa buntag ngadto, alas 7 sa gabi, or 0700 hours to 1900 hours. So mao na ang imuhang tour of duty sa chronological order. So halimbawa nag-assume ka og alas 7, no, assume ka halimbawa nag-assume ka alas 7, din pagka alas 8 or alas 7:30 baka nagkanda ka og grooving. So kinahanglan
imuha ka na siyang isuwat. Ito mo na gitawag og chronological order. Ang pangduha, provides proof and authority. So atong logbook kuno maghatag o proof o kamatuoran o otoridad ngano man. So sa panahon sa dunay mga untoward incidents diha nga mahitabo, so ang gwardya, ang logbook sa gwardya usa sa pangitaon sa mga pulis, no, ug naay mahitabo diha. Ug kana nga logbook mahimong may presenta ngadto sa korte como ebidensya, no. So it provides a supplementary source of information. Mahimo siyang pabor o dili pabor ngadto sa mga empleyado o sa atong kauban nga mga gwardya, no. Muna diha kaya nga to ang isuwat based man sa facts. So kinahanglan nga wa tay dapigan ngadto sa ato ang gihimong recording. Then number 4, it provides a credible and reputable source of information. So naa ang kredibilidad o dili mapabalian nga source sa information kining logbook. So it documents instructions of superior and it provides documentary evidence in court if necessary. So mao ta atong iyong ganihan nga pwede siyang mahimong ebidensya ngadto sa korte. So nganita sa guidelines for accomplishing logbook. So mao kining mga panuntunan o mga kasuguan aron ka makahimo og logbook, no. Ang una din ay kabutang, all security posts and positions must be provided with logbook. So tanan kuno nga post or position nga imong gibantayan, no, dunay i-issue ang agency nga logbook nimo aron imuhang suwatan sa tanan nga mga obserbasyon, tanan nimong nakita o nadungog, pwede mo siyang isuwat diha. Logbook cover must be labeled with document classification, agency name, client name, inclusive dates. So kinahanglan sa cover sa imong logbook nakasuwat na yung kabutang nga pangan sa agency. Doon na sad siya client name, doon ay date, no. Imo na siyang isuwat diha sa cover sa imong logbook. So pantulo, before using the logbook kailangan walang mabawas, no. So ang logbook kumo usa siya nga credible source, no. Kinahanglan nga wala gyud mabawas diha bisan usa na lang ka page. Halimbawa kung ang logbook recording nimo na ay 1 to 500 pages, dapat wa gyud mabawas diha bisan usa, kay once nga anay mabawas diha nga usa, so ma-question na ang kredibilidad sa logbook, no. Ngarita sa pang-upat, only black ballpen. So kung magsuwat ta sa logbook, itong ragyod nga ballpen ang gitugot, no. Dinita sa pang-5 na guidelines, only universally accepted language, initial abbreviations, acronyms, and ug magsuwat man gani tawo kuno og mga acronyms diha or abbreviations sa diha sa logbook. Kinahanglan katong mga universal nga mga acronyms and abbreviations, no. All elements of complete reports must be present. So sa logbook kuno tanan nga elemento sa paghimo og report tuwa,
So katong 5 ka Y o 1 ka H, no, kinahanglan to siya matubag katong what, unsa, sa hitabo, incident report, halimbawa robbery, saho, victims o kinsay biktima o ang mga suspect, then when, kanusa nahitabo ang insidente, where, diin nahitabo, why, ngano man ang nahitabo man ni, how, paunsa man nahitabo ang insidente. So mao kana no line should be skipped. So halimbawa pag maglagbook ka, kinahanglan nga way linya nga latangan, kinahanglan siya imuhag yung suwatan. Ngano man tungod kay halimbawa dunay mga empleyado diha or imo mismong kauban nga gwardiya, no, halimbawa imong latangan niya suwat na siya isuwat, so posibleng masira ka or duharay daw, no, mao nang kinahanglan nga wa gyoy bisag usa ka linya nga latangan. No page must be skipped or detached from the logbook, no, mao to nga wa gyoy makuha bisan usa diha sa imuhang logbook, no, kay ma-question lagi ang iyang kredibilidad. Another, all errors must be cancelled out with horizontal line. So tanan nga halimbawa nagkamali ka pagsuwat, so di man gyud ta as perfecto mga tao ron ta, so mali gyud, halimbawa maglogbook ta nya namali, so ato ra na siyang bagisan ibagis o nya pirmahan nato sa igbaw date o kanusa na nagkamali. So kinahanglan bisan pa man nga nagkamali siya, naging honest gihapon ta didto sa ato ang pag-record. So large unused space or page must be cancelled, big C. So halimbawa maglagbo ka karon, magsuwat ka, napuno na mo sa ka page, pagpali nimo tungod kay sa kadali-dali imo dayong gisuwatan, naaday nalatangan, naaday space nga duha or 2 pages antes dito na ka nagsuwat sa pagtulo nga page tungod nagdikit-dikit. So imong himuon, imuha ka ng markahan og dako nga Z, imuhang i-zian tapos imuhang pirmahan unya ang date. So at least kuan ka gyapon dito, honest ka, no, o giwan. Another, the immediate superior of the guard must certify the entries in the logbook at least every shift. So kinahanglan ko ang imuha ko nung immediate superior or imuhang detachment commander or imong OIC. So kinahanglan nga i-certify that in the entries in the logbook at least every shift. So ang katapusan, an index of all unusual incident. So kining an index of unusual incident, so imo ning himuon dito sa last na nga mga page sa logbook. So dito nimo isuwat, maghimo ka dito pinaka table, no, butangan nimo og page number. Kaya halimbawa sa logbook do naman ay mga page, halimbawa 1 to 30 page, 1 to 300 pages, 1 to 200 pages, so depende na ay 1 to 100 pages. So maghimo kag table, ibutang nimo sa una nga column, butangan nimo og page number, then date sa panduha column, pantulo time, pangupat incident, ug ang panlima status. So mao kana ang guidelines paunsa ka makahimo og sakto nga pag-logbook.
So mao lang nga na mga ka-Guardian Bisaya no, sa sunod maghimo ta og paunsa mag-assume o pag-turn over sa logbook. So damong salamat sa inyo ang pagpanood ning ato ang video.